sa Ginoo sukata ninyo sila. Dinapunta na si Kristo nga gitawag kanimo o hipos kanimo ngadto sa iyang mga bukton. Dinapunta nga mga anghel nga kanimo ngadto sa iliran ni Abraham. Nawatan niya ang tao dahil siya ngadto sa Dios sa labing hanapon. Mahuli ka tayo, ihatag kaniya o Ginoo ang imong kahayag mula na punta kaniya hangtod sa kahangturan. Nawatan niya ang tao dahil siya ngadto sa Dios sa labing hanapon. O amahan ka labing maluluyon sa imong mga kamot among ikubyan ang alam sa among igsuon aron mabuhaw ka siya sa katapusang adlaw upang sa tanan nga nangamatay niya ni Kristo. Ginoo sa imong dakong kaluoy dawata ang among pag-ampo kaltabihan unta ang mga gandaan sa paraiso alang sa imong sulugoon sa among bahin. Mahupay sa mga kami sa mga pulong sa among pag-upo at pagkitusa kami sa pagsukat ng Kristo ni atong adlaw. Kanusta magkatigong kami tanan upat sa Ginoo sa among igsuon hangtod sa kahangturan. Kini among gipangayo, pinaanin Kristo among Ginoo. Amen. Paulay nga dayon, ihana kanila o Ginoo. Kung ang kahayag na walay makapalo na napunta kaniya hangtod sa kahangturan. Magkalag ni Iliya, magkalag sa tanang natukuhog na namatay tungkol sa kaluoy sa Diyos. Mupahulay unta sa dayon. Amen. Tutunan ka unta sa mga anghel nga sa paraiso. Sugatong ka unta sa mga martir o daton nga sa syudad nga Balaan.